RMN. Hi, hello. Kumusta mos? Kamu mga amigo, mga amigas, mga kasama. Ano yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then, may partner ka po diri, si Randy Ted, and all visitors in RMN Manila. Yes, Ma'am Erika. Yes, ma'am. Okay, good afternoon. Sa mga kabanan dito sa Manila, no? Gikan. Okay. Manila proper, Makati City. Okay, welcome. Kamuntanan. Asap kita ha, always say a prayer mo gini atong di kalimtan migala. Always ta mag-anjud prayer ngadto sa atong labaw makagawon. Lord, thank you kayo sa imong yata kanamong grasya matag adlaw. Asap, always say a prayer. Pero kay sunan atong timanon karon ang atong ang atong suwatampo binadakin is usak ka lalaki mapatawag o mapatago lang sa ngan nga laki. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan mga kasama ang atong sender si Lucky. Kini akong problema bahin ni sa among kahimtang nga gusto kong magmalinaw ta may ba pero aron ninyo masabtan akong sugilano no. Ina niyo no kapag sugod ang tanan ha. Pagkapait handumon sa akong natrato manggiulaon kay bukid nun man intawon ispuko mo'y dili gayon siya pahalo kay siyang nanayog tatay ay siya mahadlok mao'y hinungdan ako kaniya naglagot bisag kamot dili gayon siya pakupot bahala na kunog mapilding iyang sampot basta maayo lamang pagkasabot sawa madugay wana kong kagwanta ako siyang diignan nga ako makigbulang na kay 15 anyos ang among panagtrato wag yun ako makahikap bisag kuko bisag kuko bisag kuko karon tigo lang na ako nga ulikaw og daghan na kayong ubas akong ulo bisan tuod ng galuyan na kining lawas apan kusgan gihapon ang akong armas bisan tuod nagakurong na kining tuhod gusto gihapon kang darling mo hapyod-hapyod bisan tuod nagakuwap na kining mata gusto gihapon mo tanaw labi nagbumba pagkapait nining tigulang ulitaw sa mga inday taugon na lang taog lolo bayo pa na lang hinuog mga impas aron ang utang mga papa Day! Oh my goodness, my favorite wife is coming. Day, Weng! Day! Ay, laki! Kanahan ka mang dako. Oy, ikaw ka ba nagtanaw diha? Huwag kang kakita nga ni ako, ipangda dire. Ngano down sa kana? Mayo paman ang atong lantay taon, imo taon nagipasan. Ang aguroyon ko ni, pasanon ko gyud ni. Bigay tayo sa pasod ani be. Ibutang dito sa kwarto nilang nanay tatay ha. Di din nato, binagog ato dada. Ilom da laki oy. Hibaw ba ka mga tiguwang na maglisod naman gani nagpukong ang duha kay sakit kuno ilang tuhod. Gipalitan ako sila glantay aron dili sila maghigda diha sa saw kay maluoy ko nila. Maglisod na nagbangon. Sige. Unsa gud ay abi na ko gato. Sige na isud na didto. Uy, kabugat ana oy. Hilom diha ay kadaog manggani ko. Sige na gagaan ra ana kawayan naman gud na. Kay basing maapil niya tigag alsa nako. Parbida. Tas bugat para sa lantay. Wa kang kakita nga gisang-at sa ibabaw laki, ha? Isang-at karon, ha? Ikaw ra bay, ikaw ra unya laki nga di malason ka. Pagkabugo sa ito. Ay, salamat kay naana gyud mi lantay taon. Kunya dili ni mo saba day kung maglaban bawi mis nanay nimo. Hilom dia panyong ay. Laban bawi.
Maglisod pa man gani kag laban, bawi na ba? Noon sabaya ka, Piding. Lahi namang doon ay preparasyon daan kaysa ka ng kalit-kalit. Ay, ikaw rin mangalit diha. Oo, say ako. O, kay nga no? Ha? Wa ka diya tuha kang buanga ka. Mas may pamanggani to sa una kay mga blit pa ka. Karon wa ni kablit-kablit. Kay matod pa nimo, biraday, kay naa pa may power. Power sa imong mata. Nga pagani ko kahubo mo dungoy na ng imuha. Sabaya in taon mo, Nay. Uy, Tay. Nay, sige ha. Bahala mo anang lantay diha. Basta kay gipalit ko na para di mo maglisod. Kay maglisod baya mo gyaka. Na, si Panyong Rem galisod na. Oo, ako sa usayan ko. Ikaw may maglisod na kay tiguang na ka. Lisod niya. Saman gusto ka nga, iyakan ko ng naong mo. Oh. Walay tinud-anay. Maninuod man di ay. Ay, pagkakidot baya ninyo. Ano sa mga to, ganina mo saba mo dito sa pikas kwarto. Da, ang mga tiguang nagpabadlong. Mao na diha. Kailangan gud ato laki. Mura makalupad tuk atop tuk panghupawa nimo. Dahil kuhan mag-good ka na. Dahil, di pa good pwede nga maglain taga-ato. Unsa? Gusto na ko dahil ba nga magpuyo lang tatawag ka ng ato alang gitahon ba kanang kita ran duha ikaw ug ako ug ang ato unya ang umaabot ng mga anak. Tayong para gud laki. Unsa man ning imo? Parigla ning imo nako? Weng. Murag parigla ning imo nako. Anong kasulti ka na? Kani adto sa bago patang minyo. Kisa may ipon nato. Uslas mo papa. Imo mga ginikanan, di ba? Oo. Unya, nakadungog ka na ako nga nagyaw-yaw ko. Namatay na lang sila. Wa gyud ka kadungog nga nagyaw-yaw ko nila nga nitipon sila nato. Unya karon, abi kay ako na mamagginikanan ang mitipon nato, magyaw-yaw na ka. Bida akong kumagyaw-yaw ko na anak. Unsa lagi buti may pasabot lagi? Unfair sad nimo oy. Kani adto sa imo pa mga ginikanan ang mitipon nato, pinangga kay nako sila. Wa gyud ka kadungog nga misukol ko nila. Unya karon nga ako na mga ginikanan ang mitipon nato, mo na imong ipakita ngadto nila nga murag wa ka makauyon. Naibaw pa lang kay. Kung giunsa na ko pagdala imong mga ginikanan laki. Bida sa nang istorya. Di mong taong ko. Ako magkiglali sa mga ano. Di lang ta maglali sa na yun. Wa ko ganahi ang imong gipakitang reaksyon ron. Karon pa di ay ko. Wala ka ganahi nga mitipon nato ang ako mga ginikanan, ha? Bida. Ay, ano mo ko ingon anak. Day, ay na lang ta, oy. Ay na lang ta. Nahibaw na ko. At least karon nahibaw ko. Pero sultian ta ka. Oras nga initan ga ini mo ako mga ginikanan laki. Kita giwag takos. Wait! Pre laki, pagpita, pre laki. Pagkasurtiha gid mo pre, pre laki. Lagi pre. Kay pida ba niyo pre laki, surtiha gid mo pre laki, pre. Naamo gay laki di malas. Ikaw pre lagay. Laki ba? Ikaw. Ang sa tingan mo, lagay. Gay man ka, Edgar man ka, di gay. Surti lagi ka, di ka mong gutala. Sa'yo may surti na ko. Kana lang daan ni mong asawa pre. Guwapa na, buutan pa. Surti na na, inuunsa. Ay, kagwapang ilm niya. Kung buutan pa yun. Ha? Buutan lagi. Suko, magkaganla lang yan niya. Inuunsa nga. Utalo ti istorya pre, binuha mo na imo pre. Lagi, pero, oy, sultian di ka, pre, ha? Buutan lagi pre. Pero, kana akong asawa, swing, pre. Sabi ni mo, isog kay na. Antog nalay kuwang, anak. Iantog ko. Ug masuko na. Kuwang na ko. Iantog ko. Yamat ha? Bagsik kay na. Unya kusgan pa kayo. Lantay ko, pre. Sos, gipas-ara nga. Di ka subos padungan ni Samo. Wida, no? Di man gud masud tricycle. Gipas-an na lang niya. Yamat, ipasan lang lantay pre. O lagi, ako na lang pasod sa bahay taon. Sos, gipadingot kong bugbog, pre. Hapit sa kauras ko pasod. Stang di sura lagi. Bugat kayo, pero siya. Oy, kuyawa, pre. Usas kamot lagi, usas kamot. Sa ato pa, Diyan sa sa kamot, ura Hercules. Purbida no? Porbida, no? Sa ato pa pre no, murag lisod mo sitwasyon ana da. Ha? Anong lisod man? Ha? Nga bitaw, pre. Kuyawan ko. Asam des mariron pre. To apay glakaw, pre. Oy. Ang dito, ko ni mo.
Tuanasan. Bagay mo gusto. Bagay ko, no? Bagay. Sorry, pre. Maro'y problema na ko, pre. Ang akong mga ugangan. Unsa? Kadluka, bawa ka. Ang tinuod sa bukan kay kuan ni taon nila kay mura ba taon silang may nagdausaba sa bang panimay taon ba. Nya di mo ko kabadlong lagi taon lagi kay umaga ra man ko. Nya magubosan may kon akong sultihan akong asawa ug mutingog sa akong asawa. Mo nga miutong na lang gyud ko unya. Tay nay. Sabi nagyawayan taon ninyo ay pag hoy taon mo. Hoy, laki. Ayaw kong sultihig ingon, ana. Kanang ugangan ni mong laki mo isultihi, ana, kay mo na'y labad. Oo, usay ako. Oh. Uy, Piling. Ikaw, Piling. Tarungan na sinultihan mo, ha? O ako manghiwi niyo. Kanar yung imong naong mo'y naghiwi. Oh, di Diyos. Iapil ang way labot. Ay, Dahil di oy. Excuse me, nay. Nay. Kuan ba, sa ako ba na-obserbaran ninyo ba? Pirmi lang yun mo maglalis, no? Wagi, adlaw nga di mo maglalis, ha? Ayun saon kining karaho, wa man ibuot. oh, kaya ikaw doon na kay buot, ha? Doon na ka may buot. Labaw ka pang may buot. Okay. Klama na mo, klama. Sabi ni siya pa, kalma. In English, klama. Kalma lang mo diha. Makal. Ato niyo sayon. Ay, di na ko makigusa ng may buot. Oh, labaw na ko, ha? Nakadungo ka. Ay, kadiyot sa lagi, paminaw lagi mo. Timban ninyo, ang tao ra ba kuno nga di ka mao mo sabot, bogo. So, kung kinsa ninyo ang di mo sabot, makaingon gyud ta anig bogo mo. So karon, kinsa may bogo ninyo? Kana siya. Oh. Ako na sad, dili ka ha, ikaw. Ikaw mo'y bogo, dili ako. Ay, bebe. Okay. Ani na lang, para babuan na tong kinsa gyud bogo nyo da. Mag-question and answer ta. Oh, sugot. Para makita ang katag. Sige. Ikaw tayo, okay ra ka day? Ako, kaning ang... Unsa? Tubag, oy. Hadlokon mo to. Dugayat tubag. Sige. Ay. Larga. Oh, sige. Unsa may mga pangutana? Nagtuo ka nga mahadlo ko anang question and answer. Muna'y kinaon ako sa una do. Oh, wa pa ang question na ng answer. Unya ako, ha? Huwag kang kibaw sa amo, ha? Ang uso ay, mag-una ang answer, wa pa question. Sa? Oh, maglaban ang kuno sa paghimos question nga na ano may answer. Oh, dahil murag nabuang ka na. Pako kaya. Kuan kaya ako, okay. Inaliyon lang nato ang style na to, ha? Inigsulti na ako sa pangutana, kinsa tong unang makasagpa, maoy makaunag tubag. Sugot mo? Oh, sagot ko. Unya, ha? Makauna siyang sagpa. Yung tubag nga sa may makauna sayop man. Ha? Usaon man, be. Bakos lasod ka tay? Ha? Syagit mong steel! Nya, ang katubag, ha? Sagpa sa kagkaduha. Sige. Sugot ko. Mao na ni. Okay, sige. Una pangutana, ready na mo, ha? Oh, ready na. Okay. Atubang mundo, ha? Ah, Okay. Nindot ron. Unang pangutana! Kinsay unang engineer sa kalibutan? ako. Idahak na unhan ko na. Okay ra na. Nanay, kinsa may unang engineer sa kalibutan? Si Iba. Ano si iba mo, nay? Oh, tungod kay siya may unang nakapabarog. Oh. Kasweet. Anong imong tubag na Okay, next question. Kinsay unang estudyante sa kalibutan? Baos ko, ha? Aray, kabaos po dahil. Okay, tayo. Sige. Nindot ni siya rin ni Kuya Panrokdo. Kinsa may estudyante sa kalibutan una, be? Si Adan. Ano si Adan, matay? Tungod kay siya may unang nakaprasod. Ha? Bungo siya ito, eh. Di ba? Ang dagot rin sa'yo, pagkakindot mo yanin ka. Naunsa mo? Na, kamulay pag-istorya diya, mo pahuway ko. Uy, nay. Uy, naunsa tos nanay, tay? Ay, gisulan sa panuhot siyang utok. Mulakaw sa ko, ha? Oh, tay? No? Laki, naunsa to sila? Nag-iyahay lagi tuglakaw pag-abot ako. Ang katlas kigwas lubot na. Ruida. Lakaw ron!
Biya ron diha. Igukas ko muna kung kay batasan da. Anong ako yung taon, ha? Ano magiyahay mo sibat? Biyaan lang ko ninyo? Di magod. Usa di man gud. Bibarog naman sa kadiha. Nihi taon ko. Hilam diha ay palusot pa jud kada. Bisik yun kita. Naon sa tundo ha? Kinsa ba? Sila sa tatay si nanay. Ngano to sila nagiyahay man tug sibat pag-abot ako? Basta dili kuan sila kadang gusto silang di sila gusto makita si Mundagway. Kakakidret. Basin. Pagtarong ba? Ikaw ro iugbog na ko diha ron. Ngano to duha? Nag-away oy. Unsa? Unsa sa giawayan? Ikaw na pod ha? Ikaw na ba sad laki? Day. Unsa ako noy sad-an ning kilakiha. Pwes sulti og nangaunsa tong duha. Nag-away lagi na, di ba? Bita ko masigil na nag-away yung duha. Way adlaw nga, di na sila mag-away. Unsa may lagi awayan? Umot lang. Unsay ambot lang? Wala ka kahibaw. Day, wa ko mutana, day. Kaya mutana ko, tulo na may mag-away, day. Unsa? Unsa may gusto nimong mahitabo ha? Gusto lagi tayo na ko, taday nga. Hindi ko gusto samok ba? Samok ko kayo. Kisa may samok. Kasi kuan ba? Ako mga ginikanan. Day, kuan kining. Laki sa una bayaha sa buhi patong imong mga ginikanan. Unya dinhi sila tipo nato. Wa gyud ka kadungog nako nga niingon ko nga samok kaayo sila. Nga di man to sumukan, day. Kindi man sila sumukan. Mao ba? So, gisamukan gyud di ay kanila. Ay, day. Uy, kada adlaw ni sila mag-away. Way adlaw di na mag-away. Hala, uy, natural man as tao nga mag-away. Kita bitaw mag-away man salta. Lagi, pero dili kay perme. Kung mo na imong gusto, sige. Samok man ka ha. Unya sa man. Unsay gusto nimo buhaton ta? Magbugbuhat ta. Sige. Magbuwag-buwag ta, ha? Sige, lakaw. Pamalhin mo. Samok magkami. Pamalhin mo. Ayaw na mo puyo din eh. Ako yung pundaran ng baya tao na niya. Palit yung ta ako pa yun. Niya ako no yung balhin. Kamo na yung balhin din eh. Kaya kumundag samok din eh. Ay kabalaki-laki. Mubalhin na sila. Sige, nay. Pamusta inyong mga sinina. Isod og karton. Apila og sod ang akong mga sinina. Dili, siya pintaon mo siya puti masabot. Mamalhin mi puyo. Og ikaw, pagsulo din he. Ikaw na lang usa. Ay! Mao ni akong problema ron nga milakaw taon ako asawa o yung siya ginikanan taon di na siya mabalik kundi kauban niya mga ginikanan naghan naman na hitabuan ni Bam palihog gabi unsaon man nako maguli pagkataon mi matarong bagani nga mo pagpuyo taon tambagi ko niya ati presbe babida unsa lang ko gamay pasultihon lucky. Pres. Okay, ang sender na to karon. Si Dudong Lucky, Ate Pres. Lucky. Kanis Lucky, ambot, nga ano sad ka, nga kanang, di man ko ingon nga, lain siya batasan, Ate Pres. Kaning iyang problema, kaning iyang mga ugangan, ambot, samok basad siguro ni Nani, Ate Pres. Mag-away? Mag-away. Kay ang katumamang Lisa o Papang Lisa, tagsar kay kung kita itong mag-away, Ate Pres. Kuan kita sila. Kuan labing. Nga, murag respektar sa to sila nako, Ate Pres, nga iniguli nako. Kana bang wagid ka ng pinanggagi ko atong Daniel og ni Mama Guria, pero buyag lang tao. Ang ikaw na good na. Nya, pero buyag lang ninyo maasa mo gibutang sa langit. Thank you kayo ninyo. Salamat kayo. Nya, kanigyon iyahagong ugangan, Ate Pres. Sige, away. Unsa ni Ate Pres? Unsa Bam, no kay mas basa niya, Bam? Ani party, ani ugangan, sige, away, Bam? Kana mga tiguang naman unta, no? Nga naman sige gaway. Kasi awayan nila. Lalis, sige lalis at Pres. Oy, way matud pang laki. Wa mo adlaw nga di mo maglalis. Sige mo maglalis. Laki ang ano, naraba ko iro laki. Hello, Laki! Naman sa nasanak niya, Honorable Velma Santos. Laki, si mauna si Luis, no? Luis, Abriya ang ilang mga balang kasulatan, Kani. Lucas 11, versikulo 17. Okay, Bam. Apan, nahibalo si Jesus sa ilang mga unahuna og miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin og mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay. Og ang banay nga magkabahin-bahin, maungkag. Mao ni. Kabahin-bahin mag-ungkag. Pero kaning mag-away, Bam?
Mabitaw na. Nga dili babam kanang di ba na mas Bible nga ang lalaki mo biya gyud sa ginikanong biglain na usara sila. Nya kani pagtipon silang ugangan unsa ni? Mao dire. Wala sila maglain. Kanang kung Wala naglain ni sila Ate Pres. Unya. Naglain ni sila pero ang nakadiferensya sad kay primero ni tipo nilang laki ang magpapa pero dito dili magsigaway nangabatay na lang ayo. Nya karon gitipunan sila ning iyang ugangan nga ginikanan sa babae, mao na yung sige away. Mao na iyang Pero daan problema. gini silang managtiayon nga mag-aaway gyud. Umbot Kini sa wa pa sila mo tipon. Daan yung tipon murag daan din sila. Oh, mag-away gini sila Ate Pres. Kini nahasulat sa balang kasulatan Goliath nga banay nga mag-away magkabenbahin maungkag gid Usa. pagpuyo ang but pa sa but ani kanang gubot man nilang pagpuyo. Ug ari ka sa espirituhanon nga tambag matud pa amigo na kumpare ang kaning tibuok isyu ning linyahan but pa sa but ani nga unahon jud ang Ginoo. Kung but pa sa but wala mo Ginoo silang pagpuyo. Kana mana. Walay Ginoo silang pagpuyo kana ning banay magkabahin-bahin musukol ang anak sa amahan, ang ugangan bugnoon sa ugangan nga babae. Nga ba? Ang but pasabot wala masintro di ay ang Ginoo diha sa ilang Dahil silang panbanay, banay. ilang banay. Kining niya karon kanang ugangan nga hipuyo nila nya nga maglain sila nya. Ningon man pud ang asawa nga mukuyog ko. Nalipog ta. Asa man siya nahigugma? Siyang bana o siyang mga ginikanan? Ikaw, no? Oh, Tingali, naluoy siya siyang mga ginikanan. Pero, minyo naman good. Minyo naman siya Dai good. wing, Munang ang wing nga banag na ning yun. babae Ate Ah, Pres. ah, ah. Dai wing kanang una-una agmayo dai nga kamo si Lucky may gikasal. Mo lagi? Oh, nya ang kanang mga ginikanan iguras pagtambag iguras Ani- pagkuan. ani na- Mao may maguda-una ino Ate Pres. Ani na lang Goliath, na ako yung simple. Simple ba? Simple rin ako paunahon na. Naam ko sila ipon. Unya ka ng ilang sila magtiayon yan. Ipon man ng ginikanan ka ng duha ka ginikanan mga idaran ng punga mga senior citizen. Unya magkagubot-gubot na. Simple na lang kaayo dong. Ikaw laki kanang lakaw lang kadiyot. Maglala sila. Lakaw sa unahan. Ayaw paminaw. Unya na balik kung malinaw-linaw. Pero tingali, mulaban ang iyang anak sa magtiayon mo na na-spoil ding magtiayon kay mulaban man ang anak. Mao lagi kiniingon man ang babae nga sa una ang imong ginikanan ni Puyo diri wa bay ko magyaw-yaw ingon man sang asawa. Ang kalaki sang wing Ate Pres, aw ni laki nga makabaw siya katong iyang gi pa questionanan sir, bakaw nagsagpa. Sige siya kini siya ro dili ko yapan. unang makasagpa mo tubag. Ani na lang. Ani na lang kanang ikaw may murag inon tangpo nga nahatarong-tarong aning adlaw diya sa inyo dong laki. Mao na lang to maglalis gani ng imong ugangang babae og lang laki. Ayaw sila paminawa, bahala na ning asawa mo maminaw nila. Mulakaw siya. Ato dito anahan mahapyo-hapyon baka imong hiniktang manok. Mo bakang hawanan ti mga saging nga tinanom dito. Unya nakabalik ug mahilom na sila. Nyagway saging bam. Sa may hawanan ugway saging. Magkuri-kuri siya dito, mag-unsa siya. magkuri-kuri lang. Mahinguto Panalaw lang tangkong do. Oo. Ang ako ba, nga ayaw sila paminawa. Ayaw na paminawa, kay mura magbinabayra kayo ng ilaha. Oh, kanang ang imong buhaton ana nga lakaw ka dito nya. So wayay kuno pag agni kanang imong mga ugangan o kanang imong asawa kanang naamoy panahon diha nga kanang makikistorya og Ginoo. Ano na magrosaryo ba ron, mga angelo, orasyon. Oh, mo ana. Suwaya ko no. Suwaya ko no. Bisag ikaw, inong takbo nga, dilim na trabaho sa bana, trabaho mo na sa asawa o sa inahan. Suwaya ko no, pagpaminaw doon, og naaba, kay pong balgay sa amigo na kumpare. Sige, Jabria, Padre Josue. Sila sa mga amigo na, Padre Junal, Padre Junal, Padre Red, Padre Rindon, dito sa Oslob ka na, maamang good kuno na nga, basta magkabahin-bahin gani ang pundok, magkabahin-bahin gani ang pamilya, magkabahin-bahin gani ang mga trabahador, wala masintro ang Ginoo diha sa ilang atubangan. Ana lang hati, maubitaw, nga kanang, may magkigla. So na nakita mo kog lalis gunyat. Ano ba? Ang kita kog lalis, ang lalis nako dili ko sulti kinsa, kauban na to sa una, babae. Babae, Dito ko mo Kaila ko. Dito ko mo tingog. Tingog pa man ko nga. Dili ko mo tingog kay maglalis tag dako yang makadapat ko nimo tag 5 pesos ra ba ko ni kada tudlo.
Sa una, nakadungom ko istorya ko na anak ko ng laki ko nung dapat sa babae. Nag 5 pesos ko nung kada todlo. Oy ko, dili ko kay pananglitag maglalis ta jay. Magdako atong away labi na makadapat ko nimo. Pildi ko kay bisag bayot ko, laki bang ko. Mao dito yung gisaligan sa among ang silingan, bam. Nga naman. Kanang tag 5 pesos kada tudlo. Pasagpa siyang mayo pagkuhan pag human nagpabayad siya. Dako ani ang nakwarta ti pre. Kaya pang pagsagpa. Dako kinsa na kwarta. Saon nga ti 5 pesos tinuod na it. Dili tingali. Karon mahal na kayo, bam. Pila na sagpa ron? Tag 500 ako do kada sagpa. Oh? Oh. 1.5 kumsi. 1.5 na. Gulyat. Ay. Lain na to ako ang gulyat. Unsa imo? Wala na ko sagpa. Yusa. Gigunita ron ako ni sukol. Ay. Salamat ka pa na tulungan noon. Kura ko ang